Sa atong lukop nasod sa Cagayan de Oro, ang Department of Social Welfare and Development sa Northern Mindanao gi-alerto ang publiko batok sa mga nangolekta og kwarta bugti kunuhay paglakip kanila sa opisyal nga listahan sa senior citizen. Giklaro na DSWD Regional Director Araceli Solamilio nga wala sila nagpasiugda sa maong pagpangolekta, dugang niini nga subay sa pagpatuman sa social pension kadto lang nag edad og 77 anyos pataas ang mahimong malakip sa listahan sa social pensioner. Usa ka Teddy Sabuga-a ang miingong usa ka nagpailang Jesse Perez Fernandez ang nangilad ug nangulektag 500 ngadto sa 800 pesos. Gihangyo ni Solamilio ang tanan sa pag-report sa DSWD sa kinsamang makasinati sa susamang pagpangilad.